Mga kadepensa, ang Biblia sa Mateo 5 versikulo 17 nag-ingon, wala ako mianhiyaro sa pagbungkag sa kasugan, kundili sa pagtuman hinon sa husto nga kahulugan. Kining nagwali karon nga wa na ang adlang ipapulay kay gibungkag ni Kristo. Ilang gamiton ang Juan 5 versikulo 18 na akusasyon kato siya sa mga kaaway ni Kristo. Nawasa man mo nakasunod mga kadepensa, mga CFD o mga basher, nga nag-ingon mo nga gibungkag ni Kristo ang adlaw nga ipapulay, asa mo nakasunod kang Kristo o sa mga kaaway ni Kristo? Comment lang sa comment section. Kini nga itong mga higala ba nga membro sa gitawag og sulpot nga sekta nga misulpot lang ni adtong 1863. So ano gid sila lang topic? Igpapahulay, dugo, pagkaon, kasuguan. Igpapahulay, dugo, pagkaon ug kasabutan. Ug okay lang unta kung sila gitagaan anang sugua or gitagaan og otoridad sa pag-implement anang mga sugua. Kaya ang problema, isulpot lang ni adtong 1863 pagkaman mag-angkon-angkon. O niya pagkaman i-implement ng maong balaura nga dili sila mo gitawag o gitagaan. So pati pasabot, usurpation of authority ka na. Mag-implement ka gitawag sugo, manaway ka, o magpagkaaron ingnon ka nga otoridad ka, pero pagkahuman di ka authority. Wala kay gitawag og otoridad sa pag-implementar anang balaura, di bot pasabot mahingilad ka. Di tigpakaron ingnon ka. Okay, ngano makaingon man og tigpakaron ingnon? Kanang magong sugo or balaod nga gisgutan sa balaan kasunod, particularly kanang sa Exodo chapter 20 verse 3 hangtod sa 19 or gitawag og 20. Makit-an og masabtan nato nga ang Dios nagpanday og iyang kaugalingong balaod. And syempre, ang una niyang gitagaan katong una niyang katawhan nga mao ang Israelita. And syempre, naturalmente, kay mao man lang una niyang gitagaan, so gitagaan po niyang otoridad sa pag-implementar ni anang maong balaura. So, bot pasabot, ang balaod nga gipanday sa Dios, ang balaod nga gihimo sa Dios, ang gitagaan niyang otoridad sa pag-implementar anang balaura ang Israelita. O niyang ilang religion, dili man to Seventh-day Adventist. Dili man to tawag ining Sabbath keeper, sige pang tukod lang og mga Amerikano. Ang ilang religion, Judaism. So, before Christ, ang implementers of the law, ang tag-implementar sa balaod or ang administrator of the law, ang Jewish religion. So mo na, kung kabantay mo, napulo ra ang gihatag sa Dios ang kasuguan, nahimo siya nga 613 laws or decrees. Nga naman, sa hinungdan nga, ang implementer of the law at the time, ang Judaism. Pero pag abot na rin ng Kristo, gipang-amend ni. Kaya sumala pa sa balang kasulatan, kung ilisan gani ang pagkapari, ilisan po usab ang balaod. So buti pasabot, pag abot na rin ng Kristo, kabtong interpretation of the law from the Old Testament or even usa sa mga gitawag og mga balaod, gi-implementar o gi-interpret na rin ng Kristo nga dili na applicable sa iyahang gitawag og panahon, mo nang gi-implement niya sa iyahang religion nga iyahang gitukod. Sa pagsulti niya kang San Pedro, thou art Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it. And ang otoridad to implement that law or interpretation of that law, iyang gitugyan sa iyahang gitawag og visible head nga mao ang San Pedro, kana pag-ingon niya nga, I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatsoever you shall bind on earth shall be bound in heaven. Whatsoever you loose on earth will be loosed in heaven. So kanang ingon sa St. Matthew chapter 5 verse 17, nga wala ko mo ano sa pagbungkag sa balahod, ang implementer o ang interpreter of the law, kanang gisultian niya o gisgutan niya nga balaod sa St. Matthew chapter 5 verse 17, kanang iyahang kutlo, ang implementer o interpreter ana katong visible head nga gitagaan ng authority to bind and to loose. Unya, kanang balaura referring only to the moral law. O sa may prueba nato nga kanang sa unang-una na gano'n ng Kristo nga kana bitong gitawag og balaod, wa akong moan niya aron pagbungkag sa balaod kundi ang aron sa pagtuman no hinuon ini. O kabasahan ng St. Matthew chapter 19 verse 17 to 21, kanang dato og si Kristo ng istorya. Di ba? Never gisgutan ng Kristo ang adlaw ipapahulay. Ngano man kay ang hingpit nga pahulay kabalo siya nga siya mabuhat. Unsa man to katong paglubong niya. Gilubong siya didto sa lubnganan. Mo to ang hingpit nga pahulay niya. Siya ang ni-implement adto. And the rest of that wala na.
The rest of that, kung sa kuwan pa ba, pag-abot sa adlaw nga Domingo, diha siya gisimba. So, buti pasabot, kadtong promulgator of the law nga mao ang Dios nga si Ginoong Jesucristo, siya ang ni-amend anang balaura. Nga ang pagsimba sa iyang katawhan, dili sama sa pagsimba sa katawhan sa Hudyo kaniadto kan Israelita, kundi ang pagsimba nga iyang implementar kanang pagsimba sa mga apostol niya. Usang adlaw, adlawng Domingo kay dili na effective ang adlawng igpapahulay sa mga Hudyo kay Colossians chapter 2 verse 16, kanang maong mga butanga landong lamang sa butang umaabot ug ang katumanan niini ang atong Ginoong Hesukristo. So mo nang dili na siya effective sa karon nga panahon mga sir ug mga ma'am. Dili na siya effective. Number 2 point. Yung pa niya tawag ining supag daw sa mga defensor, ang supag sa adlawng igpapahulay kanang sa tawag ining mga piki nga sabadista, kanang St. John chapter 5 verse 18 nga gisaysay ni San Juan nga diin gisupak ni Kristo ang adlong igpapahulay. Ingon pa niya, huna-huna man na sa mga Hudyo, huna-huna man na sa mga kaaway ni Ginoong Jesucristo. Pero actually, sa kanda nga panahon, mga sir ug mga mama, sila ang naay otoridad at the time to implement the law. Diba? Wala may sabadista nga made in America at the time. So, ang ilahang gitawag og interpretation of the law concerning the Sabbath, otoridad sila nga musulti nga si Kristo misupak sa adlong igpapahulay. Kasi naman ang implementer of the law at the time. And ang ilang religion again, Judaism. So, sa diyang niingon nga gisupak ni Kristo ang adlong igpapahulay, mo na nakalapil sa ilahang gitawag og balaod. Muna nakabutang sa ilahang balaod. Pero kung sa matong ingon ni Kristo nga, wala ko mianhi aron sa pagbungag o din aron sa pagtuman, it is referring to the moral law. Dili na siya referring dito sa gitawag og sabbatical law. Mo na pag-abot sa sabbatical law, dili na applicable sa mga Kristiyano at that time, nga naman sa hinungdan nga, kung sa kuwan pa ba, amended na sa pag-abot ni Ginoong Jesucristo. So sa Ten Commandments, gi-amend ang Sabbath keeping. Kaya kung may ngumagugkag, wala nag-i-amin ang Sabbath keeping, may mahitabo magudin ha. Kung isupak ni mo ang usa ka balaod, isupak si mo tanan. So kinahanglan siyang i-amen. Mo ng mga Kristiyanos kaniadto, for the first 300 years, ang adlaw silang pagsimba, adlong Domingo, dili adlong Sabado. Kaya ang Christian religion, ang ilang pagsimba, dili adlong Sabado, kung dili adlong Domingo. So kanang St. John chapter 5 verse 18, otoridad ka na. Sila ang tawag ang mas labaw na kasabot sa balaod, ilabi na sa balaod sa adlong igpapahulay. Pero buot pasabot nako mga sir og mga ma'am, sa diyang gisupak na Ginoong Jesucristo ang adlong igpapahulay, buti pasabot niya na kay para niya, para sa mga apostol, para sa iglesyang gitukod, iglesyang iyang gitukod, dili na implemented ang law of the Sabbath sa ila. Okay. Number 3, ano pa niya, asa matangutuman? Sa kaaway ni Kristo or kadtong tawag ining kang Ginoong Jesucristo? Ang atong tumanon si Ginoong Jesucristo. Kaya kadtong mga sabadista at the time, kalaban to niya. Kadtong nagpahulay sa adlong igpapahulay sa iyang panahon, kalaban to niya. Mo gani nagpapatay niya no. Mo gani ang ni-file og kaso ngadto niya. Mo gani ang responsable nga namatay siya. Di ba? So mas mudapig ta kang Ginoong Jesucristo dili ta adtong mga sabadista. Kaya nagpapatay kang Ginoong Jesucristo, ang ilang adlong ipapahulay dili adlong Domingo kundi adlong Sabado. Unya mao din na ang pagsunod kang Ginoong Jesucristo. Nga dito tamo ta budapig sa iyang mga kaaway nga ang adlong igsisimba adlong igpapahulay. Unya ang gipatay pag nila, ang gipapatay pag nila kept of being implementer of the law. Mao bitaw nga gi-amend ni Kristo. Nga naman kay kabalo siya nga kining mao mga tawhan na dili na siya kung sa magitanggalan na niya otoridad sa pag-implementar sa iyang balaod. Ug timaan niini iyang gitangtang kumbaga. Gi-amend di ang balaod concerning sa adlong igpapahulay. Kay ang bag-ong adlong igsisimba ngadto niya adlong sa Domingo, dili adlong gitawag og Sabado. Wala kining mga sektang gipangtukod og mga Amerikano iyang yung gisunod ang mga kaaway ni Kristo, dili si Kristo. O dili ang mga apostol na Ginoong Jesucristo. Kaya ang mga apostol na Ginoong Jesucristo, adlong Domingo man nagsisimba, dili man adlong Sabado. Di ba? Mato mas tutuod sila og adlong mato sila sinagoga adlong Sabado, dili tungod aron pagsimba kun dili aron sa pag-convert sa mga manimbahay didto.
ilang i-convert. So kung pareho pa sila pagtungan, ilan pa may convert? Diba? And at the same time, ang mga Sabadista at that time, wala pa may pagtukang Kristo. Why pagtukang Kristo? Muna, kung sumusunod mo ng mga Sabadingkoy, ay, samot nga, musok ka ba nakatamak ni lawas, mga kaaway ni Kristo? Pero again, kining mga Sabadista karon, pailang Sabadista, gipangtugod mga Amerikano, mga piki na. So mo nang, bisa pagkapila mo angkon sa Biblia, nga tawag ining Sabadista mo, di magyapon mo makonek. Nga naman, kay mga piki man mo, dili man mo katong Judaism nga original nga Sabadista. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV, Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Santo II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.